Ay, te, may kinaabot na ka ganinol kung pinaabot ni mo te ay. Imong service ba kay nami is pero to tibok lawas lagi kay sakit. Ayun, di ka mahirot ay tino. Ay. Ginagawa? Ay, tempa. Apay pa dinadira, pe. Sige, padayon lang ato kay murag nindot na paminaon. Yun. Nindot cute. No. Ano naman na, pre? Sana all. Okay rin eh. Kumao today kang hilot eh. Sakto gini kang anak. Ay, ano naman eh? Ano naman eh? Hilot. Ikaw mo nagbilading ko, ikaw nga kung patagal, ikaw man ang linsudere, bantog ba? Gitawagan ko si mong anak ba nga mapahilot ko no ka. Kaya ka na maghilot, di mo ka maghilot. Kato di sa una akong sige hilot mo ato ba. Kato imo kong idapog. Mo na ibang kuan, dili na kung ganahan niya ikaw, maghilot ako, para na ko di ka maghilot. Ay, na mo ang tuyo. Wala may tao. Hiluton lang to sa. Hilutod. Bantog ra nga, kubalan kay kamot, kay ikaw di ay. Hiluton lang ko sa. Pagpuy. Hiluton. Hika pron. Hiluton lang to sa.